Naghangyo si Dr. Evelyn Sunico ang atong City Veterinarian ning Dakbayan ngadto sa 51 ka mga barangay kapitan nga tabangan sila sa pagsumpo sa mga iro nga naglaroy-laroy sa kadalanan nga matabangan ang ilang programa sa rabies control and eradication subay usab sa pagsaulog sa Rabies Awareness Month uban sa tema Rabies Free Pusa at Aso Kaligtasan sa Pamilyang Pilipino. Sa interview ni Dr. Evelyn Sunico nga dili nila makaya ang pagsumpo sa mga stray dogs, matud pa niya sige na sila og pagpandakop sa mga iro duha ka adlaw matag semana apan tungod sa kadaghan sa mga iro nga gipasagdan sa mga tagiya dili nila makaya og nang hinaot siya ngadto sa mga tagiya og mga iro nga unta responsable pod sa pagbuhi og iro og dili pasagdan. Aniya si Dr. Evelyn Sunico. Og dili lang pagbakuna sa iro ug kinahanglan gyud nato diri sa ato ang tagsa-tagsa nga lumulupyo kining ato ang responsible pet owner. So nahibalo man ta nga ang iro no maoy hinungdan no sa disgrasya kining mga basura nga nagkalat diha sa ato ang kadalanan no nga ang mga iro nga layaw, mga stray dogs. Kana mga stray dogs naagid na tagiya. Pero ang mga tag-iya ana wala na nila ginaatiman. Pinagipasag na nila sa kadalanan. So nang hinaot mi sa 51 barangay chairman, no, mga chairman sa atong 51 barangays nga tabangin mi, no, help us, join us sa ato ang program sa rabies control and eradication diri sa ato ang syudad. Kay dili lang ni namo makaya. Sa among opisina, ginahimo na gid namo ang tanan. Stray dog impounding kada semana kaduha gid mi magdakop og iro. Castration, neutering sa kadang mga laki nga iro. Kada Huwebes ginakandak gid namo dinhi, no? Responsible pet ownership kanang atong lecture sa rabies awareness ginakandak na namo kada tuig, kada adto sa barangay ginakandak namo, pero kana lagi dili ba ibutang sa dili ba dedicated sa ato ang service bitaw nga kinahanglan kitang tanan mo join ani nga tinguha nga sa ato ang rabies control and prevention program sa ato diri sa syudad. Si Dr. Evelyn Sunico, karong bulana magpahigayon sila og lecture bahin sa rabies awareness sa matag barangay ug magpadayon ng stray dog impounding og uban pa. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.